Maayong gabi naday ko karon dinhi sa Malaybalay City, Bukidnon. Kauban nato si pitik ni Jipoy og Jipoy Adventure TV no. Kay gusto nato sutaon kining matod pa nila nga bibo kaayo nga lugar dinhi sa Bukidnon. Mo dinhi siya ang gitawag nga Kaamulan Festival dinhi sa Malaybalay City, Bukidnon tungod kay talagsa ra manggod kay kini mahitabo panahon sa ilahang festival dinhi sa ilahang syudad. Mao ning naami dinhi kay gusto gyud namo saksihan kung unsa gayud ka tinuod. Og isa ni nga among nalabyan, abi na mong kargahanan sa tubo. Gikan pa din sila sa Quezon, Bukidnon, ni Anhilang dinhis Capitol Ground kay gusto sila sab nga mag-display sa ilahang lamian kaayo nga sikwate. Naapod sila ice coffee, naapod sila basta daghan ni ilahang mga kuan ani. Og mao ni ako ang gilantaw pag-ayo kung unsa gayud ka tinuod nga kini is truck bagyod. So klaro gid kayo no, mura ra gid siya og kargahanan sa tubo. Pero lantawa coffee shop ato po din pangutan si ma'am. Yes, sa English. Okay, so taga Quezon Bukidnon ka. Kaya tawag tas taga Quezon parinig karon. Ma'am, unsay mga kuan ani mo mga bilabol ani nga Ice coffee, napon mi shake, og sikwate. muna siya ang mga kuan dami. Okay. Nakuan yun na ice coffee, og sikwate na yun. So Og mauto ginganlan to siya DH100 nga 10-wheelers. Gusto mo magtilaw sa ilang lamian kay nga sikwate, hapit lang mo dadto. Unya dayon dinhi na podenta sa schedule. Kay lagi isa ka buwan manggod ni ang ilahang Kaamulan Festival. Ug daghan gid kaayo nga mga kalingawan nga ilahang gipahigayon. Aw nara ang ilahang schedule. Isa na dani siya na-invite sa Pizza Size si Elias GTV. So dinhi puno na pud kay ni ilahang Capitol Ground. Kabalogig ko nga daghan gid sa gadayo aning dapita kay gusto mo lantaw lagi sa ilahang mga kalingawan. Og padayon ta pag soroy-soroy kay lagi nindot kaayo daghan kay ni silang mga kuandani. Kani day ang gihimo nila nga mga balay-balay din dapita usapon ni ka mga kananan nga malamian kaayo. Puro gini mga bag-o gid kay nga mga niluto nila kay kung atong makita tanawa lang daghan gid kay ni sila display. Kung halimbawa makalaag mo ayaw mo panihapon or paniudto dinhi mo paniudto kay dili pud kaayo mahal ang ilahang baligya. Barato og very affordable ra gid guys tanan. Isa na niini ang chicken inasal, sinugba nga isda, pansit, lechon og nagkalain-lain nga mga pagkaon, mga a la carte nga imong mapilian dinhing dapita. Mao nang og gusto ka mo laag dinhi tungod kay malingaw gyud ka tungod sa kadaghan sa mga katawhan, daghan kay kag malantawan, kalingawan, kabibo ni adinhi kay mo lagi isa ka buwan ang ilahang pagsaulog sa ilahang Kaamulan Festival dinis Malaybalay City, Bukidnon. Ug daghan po kag makita ang mga talan-awon. Daghan kay kag malingaw ka, kauban sa iyong pamilya daghan kay kag malantawan gyud kaayo. Kabibo og sa mga event kay ilang pahigayon matag adlaw o gabi. ang ilahang kuan diaw wala na napuno na pag-ayo. Pag-abot nimo dinhi puno na ala daghan na kay tao diri. Kana kay tao gyud. Traffic ayo. Tawag ko para sa pitik ni Jipoy. Og padayon ang among pagsoroy-soroy kay lagi gusto namo saksihan kung unsa gayod ang naa dinhi sa Capitol Ground alang silang Kaamulan Festival. Daghan kay kag malantawan, mahiligon ka kamo sa imong pamilya, maglaag mo dinhing dapita, soroy mo kay daghan kay mong pwede nga may istambayan, pwede malaagan. Dinhing dapita, pwede na mo magdala og banig. Aron dinhi mo mag-istambay-istambay. Pwede po mo makita dinhi daghan og malantawan tungod kay naa dinhi ang mga kalingawan sa maani. Maghimo siya og bike pinaagi sa balon. Muna siya gitawag og magikero. Isa ni nga among gihunungan kay gusto na mo lantawon kung unsa gini ang iyang gihimo. Gitapukan pud ni siya sa mga tao kay lagi gusto pud masaksihan kung unsa niya paghimo kining balon nga iyang gihimo nga bike. Daghan pud magkuan dinhi naglantaw labi na sa mga bata. Ni ara iyan ang gihatag porma gid kaayo og bike nalingaw kaayo maglantaw. So muna atong lantawon daghan gid kay sa karon kung makita dinhi nga pwede nimo malantawan nga wala diya sa inyo ha. Muni siya ginadayo gyud kining Malaybalay City, Bukidnon alang silahang Kaamulan Festival tungod kay lagi ubay-ubay ang imong makita. Daghan kag mapalit mga giveaways na apo dinhi dapita. Daghan gid kaayo nga mga tawo duot ni nga imong makita dinhi mismo sa Capitol Ground sa Malaybalay City, Bukidnon. Ug dinhi tapok na ang mga tawo. Pag abot nimo dinhi sa unahan makita na nimo
ang kadaghanon sa mga katawhan nga nag-standby na daning dapita. O ako sa tamang isuroy dani, kay lagi gusto nako nga mahibalo na mo daan kung halimbawa gusto mo. Kay kini manggod paabot sa Kamulan Festival. Daghan gikay gidayo gyud gikan sa layo kaayo nga dapit kag Andiero City, Davao, Bukidnon, siya na Bukidnon kay dako mo kini nga dapit lugar ang Bukidnon. Daghan gikay gilaag panahon sa Kamulan Festival niya din. Unya dayon kung niabot kani nga video, basin pwede nung ma-share para makita na daan sa atong mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga di ay pwede sila maglaag din ng dapita. Pinaagi sa atong mga videos. Kay lagi daghan pud uban nga gusto magsaksi, gusto mo lantaw sa ilahang kalingawan din sa Malaybalay City, Bukidnon.